Mauna! Kadagpos bato! Munaog guro ko, boss! Walay manaog. Tumba kung tumba. Balintong kung balintong. Gunit lang dira. Ibangking be. Wah! Dugayang busing, oy! Grabe! Hapit naman isa ka oras. Wa pa man gyapon na abot si busing diri. Di ara! Grabe! At siya pang busing bay! Uy! Nihunong man! Nag-unsa man ka na siya dira? Lah! Kisi-kisi man! Magaling kang kupal ka. Daan naman na dira akong batos. Piptosan be. Hi, ladies. Boss! Nadugay lagi ka, boss! Medyo nadugay yun ko pero pasensya na. Tol, kinapa ko'y transaksyon, nagipang una. Naadi kay transaksyon, boss? Na ako'y transaksyon. Simota pa para makita nimo ang tiro di ebidensya. Oh, shit! Kumot kayo no. Grabe, pawirang kahumot. Pero mas nilabaw pa yun ang kabaho sa imong ilok. Pagkalawgaw. Ayaw kong ingna nga ni maho na pukumbero. Sakto ka. Sakto sa imong mata pero sikaran ta ka. Off. Relax lang, good boss. Naunsa. Joke ra ganito. Aw, lagi. May nang maklaro ba? Pretty klaro ha, oy. Sa plano, boss. Mangumpanya na ta. Mangumpanian na ta? Agoy. Marag nindot ro nga plano ba? Bitaw, boss. Kay na, hapit na ra ba eleksyon. Basig mapildi unya ka. Mapilde? Mas maayo hinoon kung mauna. Unsa? Di na may moy. Maning kamot, ragod ta. So sa ato pa, ug mudaog sila, may posibilidad nga mudaog pug ka. Murag ingonan na ginasya ba? Process to the process, ragod ta. Unya, ug mapildi sila, may puruhan po nga mapildi pug ka. Aperting pildiha, oy. Dili, oy, naunsa. Mudaog ko. Pagkalawgaw aning trabaho, Unya, ug mutuwad sila, mutuwad pug ka. Aw, kung alang sa kadaogan, aperting tuwara, oy. Nya, saman, passing na ta. Dili siguro, no? Kaya dili man pud ka. Ako siguro i-develop ang akong skills. Naadi kay skills. Uy. Unsa na nga skills na? Di ba tanan ako mga banking na sa highway perme? Unya, Karon ako ni i-upgrade. Mo banking ko sa Raprod. raprod. Raprod? Ay, ako matirada ni mo, boss. Unya, kani yung motor, pang highway man ni, pang checks pa yun, di man ni pang raprod. Kabalo man ko. Pero kanire kong gamiton. Kay kusog mo dagan, kusog ko siya muti kangkang. Nya, asaman, boss, sabay ko. Pretty sa baya, oy. Nya, asaman ta. Pangitao na to. Ang Raprod, nga ba to pretindag ko, Onya, tara. Tara. Mauna, boss! Mauna. Kadagpos bato! Munaog guro ko, boss! Walay manaog. Tumba kung tumba. Balintong kung balintong. Gunit lang. Ibangking be. Wah! Magaling kang kupal ka.